wala ka mo uli. Wa. Wow. Salad. Grilled. Lami? Okay. Good. Nasuto na siya. Ay, hanga. Kuha na din? Hang. Asay ko. Kinamot, kinamot. Igwas ka? Oo. Hang ka inigang. Ngi, ramang kugot. Hang nigang hang. Dako, hindi lami mo nilang kanin. Hindi inganti ka. Dito wa mo kadumdum ka ato wa mo kuy dami. Mo ni mukbang. Dapat diri man ibutang. Sa. Hindi ko yung kape. Yung employer daw. Kaya doon sige ka istorya wa ikaw ka. Oo, dako. Wa daw siya uli-uli. Lagi. Ang uli, ang ubang masulti. Ang iyang gisulti. Diri ra daw siya. 18 hours daw siya diri. Ang duty. 18 hours? Niya ang iyang Naan daw sa likod ilang break. 8 hours, di siya dapat mo kuhan. Ang kafil malagingon, 1.5 ang suldo. Uy, Di man siya kareklamo kay wa man siya i-work visa. tago siya, tago siya. Umra iyang. Hmm? Umra iyang visa. Umrah? Mau din luto, gikuha sila no? Pero din, sa delikado. Umrah. Umra, unya wa na siya nagkuan. Ibalik. Nag-umrah siya padungar eh. Niya. Nagtiinti din siya. Gisod mo sa kulit. Kami. Mau gusto kuhan kayo no? Sukatib. Doon siya no. Mangalo siya. Lamig man din ka ni. Musog, di unsa ni nila paghimo. Sa wa ta makita. Pinamot na ka. Kinyamak gyud. Dugas do on ani. Dugo to from security. Daghan sa usara itong palit. Usa ra man gyud. Di mo kagamay kadaghan. Pag kita magtawag gyud dito gud. Kung nagkaon siya sa kabandihado. Patagi ko pa. Dip. Mara siya kahilak ko. Mau man siya kasutian. Kato sa siguro iyang lami man sila magdudog mga inani ka. Lami iyang life. Gawin ako naka-feel sa lami. Umrah na din. 6 years na rin siya. Dakpo mo na siya. Bilis na kulit kayo. May bisa-bisa. Na may kuan, na may project na ang mga umrah. Ba lami ito? Dagan siguro umrah din nga. Buwa na mo muli no. Kabantay ka katong nagkatutag Qatar o sa Hay. Katong mga Indonesian na di kay ka mauba. Ang uban nila ato di kasi manguli. Umrah to. Ba karon ako naka-face iyang lamig. Mali makatambog mo kayo. Ang rice. Basmati. Basmati eh? Oh, basmati dito min. Tagpo. Ganahan ko sa pikas atong
Dito. Mm. Sa daghan sila. White onion, tamis. Daghan oh. Daghan sila og kanang ano ni? Pataban. Pasas. Dagko, ang rice. dagko mo chicken dito no. Uban. Ini nga dito ko mag-gusto yung lain. Mga OA man ditong Uwi no? lunggo. Mahal sa. 150. Diba? Ang mga sa kaano, sa platter, 250. Pero pwede ni, kaning anim, kung ano man bakulod inasan. Di, mas daghan yung rice. Ang kanila, puro murag tubig. Unlimited rice man dito good. Ang murag unlimited ba? Daghan kayo. Right. Isa ka banggaan ko. Mo ni sa tawag diri nga shawaya. Shawaya grilled chicken. So charcoal ang gamit ani sa pagluto. Ulam na. So, Ba, kung isang baso ba ba? ano? Nako, pabusog ko ni. Mingawan sa Kani paan. hapon may nato. Muulit na sad mi. Amulit na ko. Di na ka magkaon-kaon niya, ha? Di na ko magkakaroon. Uy. Puti lagi ni. Puti. Uy. Napakan na kong bilak. Dira. Bakit? Hanggang. Nagana, uy. Di ba? Hanggang maganda to. Ngayon, pakaduha ka. Pwede maduha ka chicken. Ang rice ko ang Lugi pa. Pila mo itong chicken lang? 22. Pag 16. 16? 16, yeah. 22 ang with rice. Di ba? Hmm. Dagay may mumalit diri kato di ang last time. Kato di ang kuan. Ang dito last Last bang tayo? Oh, mama itong tayo ganyan na. ba. Ang katong dito nga atong palitan. Ang kadum-dum ba. Wa ta dito ni palit diri na sabta. Ni ang pasuwayan na to. Na. Away lami ilang rice. Kaya lamig na yung rice mo? Mga niyo kung anong di maka. Ganahan mo tan-aw sa ta diri. Wa ta kay bawo. Ang saray na ay diri. Tulog ang kanin na. Yeah. Mga pure mukbang. Tungak. Di ito mo kaon until alas 12 sa uto. Ang duty naman tayo ugma. Alin. Hindi na magtagad. Hindi ko magtagad. Alin. Ang tagal na. Abot. Abot mo itong buwan. Ha? Abot. Naan naman diya dapat ilang akomodasyon. Asa? Diya, sa likod. Di ba ka ang magkikuyo? Nga nga. Pero nagkuyog naman sa sila ni Abdullah. Buntag iya sa Aronda. Tinsa? Ano? Ang siya nga mo ka nagpakuan sa uniform. Kung ano man. Ikaw mo bayad? Oh, meron. Lami.
Dili lang ibutangan og yelo. Oo, oo. Ang dekado ay kung dili sa libre sa balay. Bugat ibutan ko Ngayon siya yan. Libre daw. na so wala daw. Muanhi ra daw siya, dili ra siya. Matuog siya. Wa kay siya ito. Di makatugo to. Sute. Basta na ano sila. Basta marag balay diya sa likod daw. Wa ta kay baw asa nga likod kasi diya. Naabot sa siya dili ni layo kay. Ang galing sa kung alam mo na, border naman na. Ti ba I mean diri sa tamam kung nag-umra siya. Nain ni kuha na niya dito. Ang mga friend ba. Kani tabangin eh. Ba, first time ta nga nikaungkab siya sa gawas. Wala. No. Wala na kakaon dito. Po. Kami sa loob may kaon first. Pidol sa kapermi na siyang kaon. Medyo na atbang. Atbang. Mga una sila. Oh, kami doon. Nama? Ni Katring dito sa una. Hindi, makatawa mi ni Katring ining pangaon kay ang nawong magkalamhit. Kana bitang morag sungak pa ka no. Hindi ako. Muka? Dahil. Pagtibok ko. Gabi. Nato kung di mahulog ang rato. Kailangan ba? Hulog ang rato na. Hinay lang ba di? Kaya nabusog na ko ba di? Nampay kamera. Di lang di may manguan. Mga may tarong. Dali naman yung mga lingko kaya ilaw naman iko. Kanang mag-party-party ganun. Kanang mga dili kay dato ba? Ini gumanit sauce. Kaya kayo mag-reflux ka. Uy. Pag inuupuan lang. Hindi lang kayo para makakuan ka di kay. Kamsana di. Wala rin sa kong kaon.